Ikaw si Brina, dear. Shopee delivery. Mukha man ni pangalan ng gao. Brina, dear. Dulaan. Dulaan daw. Pwede na. Manika. Naka-order ka manika sa Shopee. Dali ko diyang tanawan nilang gao. Brina, dear, Makapas. Villanueva. Lower Manungol. Tama? 3.5 baya siya. Daghan kayo nga na dulaan. Hala. Dalon na lang ka na mo. Ha? Dalon na lang ka na mo. Kaya nakailis naman ka. Hala. Basig kinsay nagamit sa imong account. Oh, si kuya na lang bayad, oh. Bayaran na ni kuya eh. Ah, sige, si kuya na ang bayad lang nga. Dali. Dali. Dulaan ikaw. Baka biya kayo imong dulaan nga gi-order. Ngayon, asan mama day? Sa abroad si mama. Tawagan ni mas mama unya ha nga, ma. Bayari daw tong dulaan makay 3.5 nya sa ako. Abi, nakapangalan ma. Ha? Ah, sige. Dali lang nga. Paon na to. Kaya ka mag-abri ani, oh. Dali, tabangan kita. Surprise! Happy birthday! Joke lang ha, walay bayro nun. Oh, smile na. Oh, naitinibeard ako kayo. Oy, ali lang ga, diri ka lang ga. Ali. Smile na kay walay bayro nun ha. Oh. Oh, walay bayro nun. Oh, napakay chocolates. Oh. Walay bayro nun. Oh, daghan pa kay kag kwarta, oh. Oh, kwarta na ha. Oh, smile na kay walay bayro nun, daghan pag kwarta. Katawa na ingon ni ante. Kabalo ka sa gikan? Wala. Oh. Kani gikan kay mama. Oh. Naay message si mama para sa imuha ha. Ana siya. To my Violet, lovely Violet girl. Happy 9th birthday didi ko. Unta nalipay ka sa ako gamay nga surprise gihatag nimo. Magamping ka permi diha. Og dako kaayo ako pasalamat sa Ginoo kay gitagaan ko niya og anak nga buutan parehas nimo. More birthdays to come. Uy, katawa man. Dili na kabuutan. More birthdays to come, anak ko. Basta eskwela og tarong. Magbinuutan jud pirmi kay wala diha si mama. Stay healthy at stay bright and talented lang didi ko. Mahal na mahal ka ni mama. Sobra. Again, happy birthday didi ko. Surprise from Mama Heart, all the way from Riyadh, Saudi Arabia. Anya, unsay ingon nimo kay mama? Padala ka ni mama, oh, chocolates, naay cake, naay dako kayo nga teddy bear, napogi kwarta no. Oh, sige, istorya sa kay mama, unsay maingon nimo kay mama? Sige. Sige, message na para kay mama, unsay ingon kay mama? Unsa pa? Sige, daghan na kay para malipay si mama. Walay I love you, I miss you diha kay mama. Mingaw na kasi mong mama, dugay siya wala ka uli. Oy. Gusto nimo mag-uli na siya? Wow. Okay, sige, kanta na to si Dear Og, happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday.
birthday to you. Langga, make a wish and blow your candle. Ano sa wish ni mo? Mag-wish sa nga mauli na si mama, no? Yehey! Happy birthday! Malakpakan na to si Brina! Happy birthday to you. Ano sa imong gi-wish? Nga mauli na si mama? Wow! Kuya. Ikaw, kuya. Unsa imong wish sa imong manghod? Uy, sa sa akong manghod kay unta magpunta ni siya padayon siya sa eskwela tapos yung pagka-bright mo unta mabuotan ang juding tinuod ning bataan ni. Ora to. Ang kuya isa ka kuya, napay isa ka kuya, napay isa ka kuya. May isa ni isa. Mura maggitira. Sukam lang. Ha? Always stop. Love ka na mo. Wow! Pila mo ka buok diri lang ga? Uy, the only girl di ni? The only girl. Okay, ante, ikaw ante. Unsa imong wish kay di? Kung wish nimo nga magbinuotan ka, magtaod ka sa mama o mag-alagat ka sa Ginoo. Wow! Oh. Okay. Happy birthday. Palakpakan na to si Brina. Happy birthday. Happy ka lang ga? Oh, ingas si mama nga happy ka. Smile food. Ha? Inay. Oh, ingas sa pag-usap ma. Saman. Happy ka? Happy. Okay. Happy birthday.